Yan, mabaw sa... In 3, 2, 1, go!
Bulat na ako na eh. Tas ba? Tatay, mingguang. Laom. Ito. Nahog. Bibig kaping. Ha? Bibig kaping. Diba? Bila? Bibig kaping. Kapit na magkipin. Down! Kaya, lumay mo na bila. Lumay mo na bila. Sipos. 10 minutes and 53 seconds. Pahabol pa. 9 minutes. Oh! Woo! 9 minutes and 26 seconds. Oh, pagpasa. 69 milliseconds. Pagdaw, sali na mo dito sa stock pinakaano sa pahabol pa dun. Pagdaw, sali na mo ang stock qualified. Punta kayo maglalag siya. Inasal.